List. Unsa ni ang list? Pananglitan kung gusto nimo mag-display sa imuhang ipamalingki, mabuhat nimo ni pinaagi sa list. So, adunay nagkalain-laing klase nga paagi para maka-display ka og list. So, ang una natong hisgutan is unordered list. So, unsa kining unordered list? Mao ni ang iyahang tag. So, mao ni ang iyang example nga output. So, kung mag-display kag list, ingani ang mugawas niya. So, naka isa ka item kada linya. Okay? So, unsa pud atong pwede nga ma-set ani niya ang style sa imuhang list. So, kung napansin niyo na ay puti nga dot, no, or dot sa left side. So, pwede nimo na siya i-change into disk, circle, square, or none. Okay? So, karon dito ta sa demo. So, diri sa ako ang VS Code na ako'y naka-ready diri nga file daan list.html ang pangalan. So, katong sa previous na to nga tutorial, ato na lang tong i-copy ang katong content niya daan, ang yang code para madali ta. Kay the same lang man siya nga base. Okay, so paste na to dire. Tapos, tanggalon na to ning mga uban nga code dire and iset na to siya as list. Okay, save na to. Karon ato siyang i-check kung sakto ba. So karon mo ni ang list. Balik sa atong slides. Okay. So sa list, na-check naman nato siya nga ning gawas na siya. So ready na ta magpadayon. So, unordered list. Saan nato na siya pag buhat og output. So, karon magsugod ta sa ato ang start tag as UL and then ang end tag niya is /UL. So, karon diri sa sulod sa UL, mag-type ta og LI og start og end tag niya. Pasabot ana diha ka magbutang og items nimo para sa imong list. So, for example, sa ato ang example dire, mag-type ta sa kalabasa and then sunod talong, sunod okra, sa patong naa dito kamatis ug sibuyas. Type na to kamatis ug lastly sibuyas. Okay, so i-save na to siya. Tapos karon atong i-refresh ang ato ang page sa browser. So, ingani ang iyang output, no? So, kung napansin nyo na sa left, pinaka-left niya edge is ang gatong dots niya or disk. So, by default, naka-disk na siya. Karon kung gusto na to i-change ang style ana niya, i-set na to tong unsa ganito ang item type niya. So, unsaon na to na siya pagbuhat, mag-add ta og attribute diri sa UL. So for style and then list style type unya iset na to ang unsang option. For example, circle. So type na to circle. Atong i-save tapos atong i-view ha. So kung mapansin niyo nag-change siya into circle. So i-copy paste na to ni siya para ang kada style type makita na to unsay nawong niya. Okay, so katong sa una is ang default is this, ang sunod is circle, ang sunod is unsa ganito square. So ato ang tan-awon diri. Okay, so kung napansin nyo square pod ang iyang ano niya bullet style. And then lastly kadtong none. So pag ingon none meaning wala siya bullet style. So fresh na to. So wala siya. So mo ni siya no, list na to. This ang default and then katong circle, square og none. So mao na siya ang list.